kay Miss Mercado sa Loon. Okay, magkaigsunan gikan nato sa merkado sa Loon, no. Niata sa ako ang channel Apang Lunanon. Kung ako ipakita ninyo ang kanunon sa mga diabetikon. Okay, mao ni. Dili ni kontra sa diabetes nga pagkaon. Lambay o kini mo ang gulay. Okay, magkisyon og nay bombay o ahos di na kontra sa kuan diabetes o kanang mais, kamote, pipino, mantika ang non cholesterol, kanang vegetable oil. Mao na atong preparasyon sa mga diabetison. Og isda perito sa oil nga vegetable oil. Ina ta mo gamit og coconut oil kay peligro sa diabetes. Okay ni mga kaigsunan, piniritong isda, pwede ni mo yato ang lanlano na lang, huwag luto-luto. Kakas pag isda, no? Okay, magluto ta o para sa diabetison, mga kaigsunan, no? Yung nani magluto ang mga diabetes. Di na pagkargado o mantika, o ikaduha po ng mantika, kananang gingon ng vegetable oil o canola oil. Okay, panakot, wala problema. Hindi punta sa mga sa diabetes. Okay mo ni, okay kayo na ta aton ni sa butangan ay taod og gulay na lang taan ni ron. Nakaisunan. Tungod ni atong sakit, di ba? Grabing sakit sa diabetes son, kitindaghanan ni Pilipinas nauso ba sa pagkaon. Okay, gulay na lang, sari-sari na sa mga kaigsunan. Ngayon na ko sa merkadong Bag-o. Merkadong Bag-o sa Loon. Okay. Itong preparasyon ngani na taron. Ngani na atong sitwasyon nga doon tayo ipamati. Kalawasan, dara na buta, no? Kay 61 naman ko. Tular na po ni tingali. Agsaray mo idaro sa 61 o sakit, no? Dito sa 40 pa na ana. Okay, magsuna na gani diabetes nga 20 pagkapin. Okay, mayo ganita kay abot pag 61. Pero mangindahay pa in taon pod nga lugwayan pa nga atong kinabuhi sa Ginoo, di ba? May gustong mawaan ning kalibutan na gusto yung bumabuhi pa. Okay, di ba mga igsunan? Ato lang iampo ang atong kagalingon. Ito pong ubang masakit to, nato pong yapigampo aron mo lugway po lang kinabuhi kay nanginahanglan po sila lugway enjoy pa ning kalibutan na kay mga anak gagmay pa kay so nanginahanglan nila, di ba? Magampuay lang din sa kalibutan nga taga-matag taas ang kinabuhi sa Ginoo, di ba? Okay, ano ni kung takuban mo ni kanon og diabetison ko ako lahi na karon kay